Nah, may tao. Tulo. Kasi katulad dala pag tubo sa katulad dala upo. NANI?! Sinsal ka pre, tagsari kay ko kaduaw nimo pre. So king layo kay tagipuy ba na pobre. Gokot pos panginabuhi ba. Damgo mo ko nimo gabi pre nga, pre. Duaw taong ko dito pre, dali ko gisagalon tuba. Munang ipalit ko tuba pre. Pero tungod lagi nimo. Bisis trabaho pre, tagsaro kaduaw nimo pre. Sila si pare! Pre, mingaw ko nimo pre. Gidalaan na siya kang tuba pre, kay ipadamgo siya ko nimo gabi ba? Sila si pare. Dalaan na tuba pre, ako sige padamgo pre ha, kay busy biya ko sa trabaho pre, mentay duldoran na sa kong balay pre, kay kada-adlaw ti kaduaon pre. Ya, pre, di ko madugay pre, kay apas pa ko sa oras pre, kay duty pa ko pre, hapdi lang kay tuyo, tambong punta ko rong alauna pre, bawa pa ka nga construction may trabaho ko pre. Bilin ako nini mo pre, oh. Ya pre ha. Naot pre nga. Ya pre, nainay ko pre. Tambong ko sa trabaho pre. Sige pre ha. Unsa kay hinungdan sa kamatayon ni pare at tangi ang sugilanon sa kinabuhi ni pare dinhi lang sa radyo ni Chairman, ang radyo nga #1 sa tanan.